Patay ang tulo ka mga Boy Scouts leaders human kining makuryentehan sa camping site kaganihang buntag, Disyembre 12, 2024 sa usa ka camping site sa abung-abung Zamboanga City. Sumahala sa report sa CDRRMO, makuryentehan ang tulo ka mga estudyante kauban ng 11 pa ka mga biktima atol sa pagbalhin og tent sa diyang nasangit ang parte sa tent sa usa ka wire nga miresulta sa insidente. Sa videong gipost sa usa ka yanang Mick Zaf, makita ang pagtinabangay sa mga kaubang Boy Scouts ug mga Scouts Masters nga mga magtutudlo sa pag-alsa og pagtabang sa mga biktima. Girespondihan dayon sa mga personalis sa ZCDRRMO o Police Station 7 ang insidente ug dali nga gidala ang mga biktima sa Zamboanga City Medical Center. Dali sab magipahunong ni Mayor John Dalipe ang 2024 Council Scout Jamboree nga aktibidad nga nagsugod karong adlaw hangtod Disyembre 15. Gitago una ang mga pangalan sa tulo ka mga namatay nga Boy Scouts, sanglit pulos mga menor de edad, apan gikumpirma sa CDRRMO nga duha niini gikan mismo sa Zamboanga City High School ug usa gikan sa Recodo National High School. Gimando ni Mayor Dalipe ang pagmugna og interagency task group aron maimbestigahan ang insidente ug magbutang og incident command center sa Jamboree site. 2,000 ka mga Boy Scouts ang mitambong sa Jamboree nga gikan sa tibuok syudad sa Zamboanga. Shiny Buliser, Newsline Philippines. Stay safe.